Ito na sumama pasilang kuno siya sa adlaw. Balitaran mo di kay adlaw sa mga. Nagagaminom kuno ni pagawas. To lipot na sa likod, ato na sa likod ron. Udah pa sa bangko gibilin. Kuan ra man na niya. Props ra man na ron ingnon nga magpainit na siya mo lingkod pero ato na sa likod magtabi awa. Ting. To sa padung. Dala-dala kag lingkuranan nimo man gibilin. Dito, Yung maritis. lingkuranan pa kuno lingkuranan red siya padulong dito. Ana na lingkuranan. Itay mo inaano eh. Ito dito away, nagulin dyan alas 9 na. Muli na alas 9. Magawas ra na siya ganahan. Kawara paminggian nalit ni sinina pong party. Kawanan. Ina kay mulakaw ra bata. Ay tawam ko labot kamura. Di ba mulakaw ra sa buhol din sige yan mapay pang party ang palit na daan. Tagaan na pita sa pang party sa yan. Ang basura ko, ani mo gilabay ng basura dagi bitay-bitay lain kay Dito tanaw. nang to ilalabay ron. Ako nang inipos dire oh. Na mga chinilas na guba kung labay na. Manglakaw na sila karon guys, mato na sila guys ano kay magpalit og Sige yan na kuan ako palitan ako sunod na ko kay magkuyog ta sunod. Kita ko sunod. Sige yan na siguro no. Ni ka mo palit og ko. Siyempre, kinahanglan ni ka na. Okay ba to, be? Wapo? Ano na? Limang gud kumuban guys kay magmotor sila di sila guys diyan yung mag-tricycle kay kapodyan sila rang duha kay magmotor mi maghuot mis motor. Sila rang duha mamalit ron. Panahon na mo nalala ko. Ug nay mga kuan, ug nay mga inani usay. Na usay makapalit man pero kasagaran yun wala kayo ay palit lang ni. Kumbaga way ikapalit ba? Kato ng mga naging tuig na mga nindot pa man to mga paikuan. Sa ayan mga kabataan karon kay ni party na namo. Ay sige kay na may tag-sponsor. Ikaw be. Ano sa paningkat-kat pa? Ikaw be. Ikaw unsay mo ako. Ay no, sa katong nagtrabaho na si Gina, pag na mga party sigurado na nako permi sinina nindo. Kami kay Manila. Kami kay kada December magpa-package man sa ati floro og mga sanina kay nagtrabaho man na sa ati og garment sa una sa mga tahian manahi na siya mga sanina na di nagkapasko ay na nang ipa-package. Nami bago yung nag-Christmas party kay padadaan man mi ati parehas pa mi mga jumper, dress. Lahi nagit kay ba? Kun ko na to elementary. Pagsa unang karon may malupit mga bata karon. Sa uso pero di tanan naa na tao kung sa gisuto na yung tuig mura pa masot karon tuig ka kay walang wala depende ra gyud na ay kapalit ha. Swerte na ng mga bata nga nay trabaho og mga ginikanan. Way trabaho og mga ginikanan, luoy jud. Way bago ay nagpasko. Malipay lang makakaon og lamay nag Christmas party. Spaghetti wantit. Mga kagbinignit, biko og suman. Pansit, biko, pan. Pero malupit naman sa nanay mga pakikik pa mga kuan Social naman ron sa una, wa. lahi na gid ba. Kamu ang mama sa Jokadyo ni lakaw. Maniting taliksi. Nandikawan ng tunga ni sa Juning lakaw. Painit ko na siya. Nakaw, pakuno na magpainit nga ako siyempre ko. Kasi lang kuno sad lang nga kawanan. Claro. Wala ginang ija ka Gana-gana. ng tukar-tukar. Basta mo tukar na yung ijahang gusto, lakaw jud na. Kasi di po na siya ganahan na, ari rasud na, sige lang na siya ligan. Pagilaay na siguro. Lingkod-lingkod pa mi dari guys kay ako laging gihuwat si mama. Si mama na kuan mainom to siya nag-snack. Kaon. Wa pang kanon pero kaon na tugkon. Tao to siya quaker oats. Nalagi ito ningan nga di ko na pwede paka ni mama quaker oats. Mismo kaon man dyan siya kay wala ko na siya snack. Kung daw sa mukha ng quaker oats. Sagda na laman na mo guys. Siya mo kuno yung nagdasay siyang lawas. Siya na lamay masunod. Wala naman may mo. Basta di makahilo wala kaon. Giwat na mas giyan mga magligo kay mo ligo sunod kay manglakaw na sila ron. Mato na sila guys sa ano kay mamalit na sila sa suoto ni giyan pang Christmas party. Sila rang duha di ko muuban kay maghuot man mismo turog muuban ko.
Kaya man, pero kapuya oy. Loy ang driver. Manuban pa ko. Tricycle po. Kamera laman ni mama mabilin dari. Kay sunod adlaw, biyahe naman po may padong buhol. Excited na po ko guys muli og buhol. Tagbo na sakay. Buhol, Cebu to Bohol. Sus, Mario Josep, sakit sa hawak. Pwede man kung di ka muban, kaya mag-commute ra ko. Di ka sakitan si mong hawak. Loy, buka. Luloy mo ko. Rosa. Reklamo mo di kag sakit ag hawak dyan. Muban. Pwede mo ta mag-commute. Sakit yung mga hawak. Pati mag-commute kuan, sakay, puro sakay. Kita ma-enjoy. Sakit man yung mga hawak. Agwan taon na lang kay na naman ang mga kuan na. Ay, dili tiguang ha. Ingaro ba kag tiguang dayon? Grabe ka mo ka istorya, tiguang ko no. Tiguang. Parang mama, tiguang na si mama ko. Ganun di mo gadyo ka mo dawat. Nga na mo. Tiguang di tawag ka na. Tiguang na. Pagkaram ka. Ang gagawin ko bulitaw. Tingnan na, idara ng jutay. Tiguang. Kasi ka makadawat din ng tiguang. Ikaw di ay. Ikaw. Bata na. Ha? Hoy! Ha? Ala, Ano sa'yo nakalusot? nakagawas lagi na. Ang. Iyang itik. Pasud. Ay, dara oh. Dara pa, dakpa. Hala. Huli ka. Inaji ka mapiang. Ngitik sa mga silingan nakabuhi. Markas mamo, pa man nabalik. Baik laki na. Takpan na lagi itik. Ito uwi. Nilusot sa bangal. Mainit ko dari ganihan kuan, gatas, ug ang giparisan pa ng kuan. Ansil. Painit sa kuto-kuto basa ray mga mother nga mamahaw ta. Nagligo. Dong, itsan tolya dong. Wala ko ligo na. Nakaya mo, Wala ko kalako na ta. Itsan na tolya. Kapang wapay, ulan. Bahalag mabsantag ulan. Padulong na ta diri. Kanan nilang padong dito kay makaliko ka po yun. Kapoy mo rikot-ringkot. Pila na? Ay, timbang? Pila? 59. Na pagpatambok di gamay karon di ka maan mura kag naog Pagod pirana. gamay og kanon. Ano ka? Mura di kag naog pirana parehas na mo ni papa. Grabe mo. Okay. Paniwang-niwang patambok gani ko kamo paniwang mo. Hindi niya akong niwang uwa mo ko mag-diet sa kunan eh. Ganun. Asa, paniwang sa mo kay stress at ligo na sila guys. Kay manglakaw kamera ni mama dali mabilin. Nanas mama guys na uli na. Mali pa na maglakaw-lakaw karong malingaw. Karong di permi sa puten. Kaya karira dari permi sa put. Nas yan guys, excited na mula ka, nagkailis na. Excited na siya malit siyang pang Christmas party. Nindot yung sanina gi. Pit. Ha? Nindot yung sanina pit. Nimo. Dito man ako ni pinalit po. Ayun saan. Mangay na kamugsuot og mga pit-pit, yo naman kay ti diyan. Mag short ra ka? Mag-short ra ko iki. Kana ra nga short imong suoton? Imulan Ihaw. niya magkalupiti sa amo. Ang jag mo init, maluto na imong tuhod. May rasa doy ka, puti na ikikugpa pa ito man ang sad nagbalik. Kano sa inyong Christmas party? 15.
December 15. 15. Ning kanta na kawa pa. Kano sa mga mo kanta? Ignite event. Yun na kay kanta giandam. Nana. Ito ay duha. Duha ka kanta? Duha. Para ikalito nagpakanta na, makakantar ako dayon. Muwan makaron. Medium na mong sanina. Medium run eh. Napayuban small, masakto rin ako. Ay depende sa Hindi sa nila. sanina. Pero large og XL gid kasagaran kay dagko na kayo, murag duster. Ang mga sanina poros beto extra large sa taas, murag mga duster lagi. Mao na ta? Mao na ta ro manglakaw na mo. Nanas mama ay gawara-wara na siyang kamot. Nana ningabot na. Oh, yan na oh, nga. Wara-wara na. Ha? Siguro ng marites. Mamahon ako no guys. Ano sa mani? Ipog maniway sud. Hi guys, magandang sa ko guys. So, pamahaw kay mamahon ako nun eh. Mamahaw sa amin. Malit si Junjun diniha og sudan. Kuwan, adobong sitaw. Pansit. Munggos. Ug hutan ni mama. Unja dinuguan. Pero nami sabaw. Nagluto ko gabi og kanang sabaw nga nilagang baboy. Init naman ni Junjun eh. Ngit-ngit. Ang giluto gabi eh. Diyan na pa man. Na namalit na Junjun og kanang gamay nga sudan na mga pangparis. Diyan magkuhan sa ako guys. Maghukad sa ako guys. Kaya para makapamahaw nami. Manamig kuhan guys. Pamahaw sa padung na sila manglakaw. Ano sa mana? Dalagbak pa kay tangan siya pinalit. Pero yung mag-isog. Kato dyan bag nga item nga armor. Kanilang. Gisiyo na raban na basi mabugha ay nunang kawit dana na maghambin ka dyan mo. Siya may gusto. Di katong yung tao gusto ka itong bago ba? Hindi yung gawin. Hindi niya ba gawin? Hindi pang school man to ni dyan. Katong nagigit kaya masuluyan na ito ba? Pag mula ng tag, mabasa ba? Di yung tagaram ni sa kuwan? Kana katulor na raban na nagitahi. Taga na ni sa... Nalala mo na namalit ni sa una? Pero niyang bitbit, nag-anak pa siya, nag-angkas. Oh, di na magdalagbang. Ay, sus, gamay ra kayo. Pag-abot, bitan na malit. Sa una to pa, may dakong plastic. Mga yung may sagisano, papaliton mo niya to, dagot sinta na katong murag kuwan ba? Kanang pang Bagbag? gisano na magbag. Na, magsinta ilabay ra ni. Ha? Na naman kidagang nindot nga short nganong ka naman imong suoton. Iya, tapos mag-uwan. Kay ni tatanaw ang langit. Ikatawa ang lula. Alam mo, Sandal ka, buwang. Tik ko eh. Oh, muna diya unsa may suotong sandal. Aham na yung sandal. Dili bagay to sa gisuto ito lugod to. ikatawa ang lola kay mag-uwan ko no kag magsapatos. Pag-uwan naman ito. Oh, laban na, problema magag mga gulan gud. Laban gud. Di ko wag lang sport din ko. Gamay magmedyas. Nipis. Nga may clearance gamay. Kubti aron dili mo halo-halo. Kaya kuan ra man jud akong TE 44. Kanang 45 clearance mo na. 10.5 ay 11. Kuan 11. 44 gani sagad lagit kay nang 45 na clearance gamay half inch. Gani 11 and a half. Nice pala mo. Mama. Tawas giyan kay mag-uwan ko no sa sapatos. Ikaw mutang ani pa mapagod niya tani. Higa expect ang gaulan balo-balo maghapon ni init. Unjag mailhan na pud mo viewers dito. Mauwaw na pud mo. Mas laman mo di mo mailag viewers kay mauwaw man mo.
Ano na, udto na. Sige naman mo tujuk-tujuk diha, pamukagikan. You! Lagi og mas gibe. Wala ko'y masin taon. Dili mas na itong di ma. Nas tindahan ni mama. Kaya ra pag kog extra pa. Mas diyan, puro ba mo diyan? Abog ba dya? Lagi abog pamasok ko nimo din. Igabog din na pud ko kaginawa. May pag guntahon na lang. Misupukit ba ako abog din bugmas. Magmas gani aron di masaglag abog agilong. Wala kayo pikot lain, puro pikot. Muna usos mga batanon ron, mga pangbayra ang kuan. Sa inyo ang manggod mga ignorante kayo Oh, mo to Pag formal bulakaw, formal kayo. Formal kayo, Murag wala manimba. kita ka na mga dikotsi mga Simba, di man. kita ka na mga mayaman maglakaw-lakaw, mga short gani mga kuan ra. Actual ko. Ang bahay. Nagkuan man siya, naghanda naman siya pagka kasi yayaman na siya muna yung gandam yung naglino na. Nagkuan na naman. Naman tayo mama. Nindot ni nani nga lang jacket kang kuan ba. Relax kaya atong lawas ba. Tapos sa kami na sa kami. Piling gwapo. Budaig na nga lang, yun pang feeling. O, Rao? Pinta rin na sa to. Cellphone ni mo pa. Siwo ko siya. Buta silpon kayo, mag-picture ang bata sa kuwan. Isod sa mo, diya. Asa mo picture? Mag-picture mo small? Diya. Namutang pa ko na siya ganpin, eh, kabundak ko ng kuwan. Bibi ang mamutahan niya maglikiliki biya ko nga bi. Nalinsik. Maglikiliki. Kuan na, petroleum. Lip balm. Namutang kuwan yung pang kuwan eh. Di ko mabutangan yung ang nga bil kay magkuan, maglikiliki din ug mabinat kay masamad balong ano. Abe, kayo kayo. Magingan na lagi ko pa nga dili man ko dehydrated pa. Ha? Maglikiliki lagi ako nga bil bisag di ko dehydrated. Sige ba ko inom og tubig. Na magdapat ka mga. Gati, pagkagnaong. Kay mag-amaman mo. Isma icon limit. So, ginuo ko dugay ka dyan makagikan sa nang oras na mabundak ka na musuan. Kuwan. Ay, tanga-tanga ko talaga. Ano man din yung hoodie ay, hindi na ako masumbrero kaya kanila pang yan. Diba? Pwede mangita na huli o. See? Way Ah. angay. Ha? Way anga. Oo. Ano si tawagan eh? Hindi gyapon gwapo. Suko man di ay. Hindi gwapo. Taragay! Sus, Time is mga gold. Tawana. Kadugay. Very expensive time. Tara na. Nabi. Kaya ma. Pans Abog. na lang ko pa bi. Ug mo ako nang pikon kay mapayag akong paan. Ginan bitaw ganiha nga pag Kaya lakaw na. karsunis. Bata ang mulakaw ng pasuchurt pa. aramon ka. Iduduwa kay basin mo ulan, magkalupiti bi ug magpans ka din ulan. Ah, nagilis lagi. Diga ko ni nga jogging pants ba yun? Naman ay item. Kako kay ito, may balik na ko tong papa. Imo dala, lasing ko na. Oo nga, di ay. Pangkin mo, pag-amping. Asa man ako ni? Ito ni pagamyan yan. Sus, ginuo kon sa nang oras sawa pa kalerga. Ang sarap. Kaya pakalarga. Naman kayo ka na po niya ha. Ayaw kalarga. Ito ni. Pagdala sa paan, garamin.
Buwatan naman. Buwatan naman. Di ba, te? No? Paan lagi ko nung alami. Hindi mo. Kung na mo kay kabundak kan ra baguan daggam ra ba? Wala sila taas ko. Ma, Bantay ko na di magdaang lami. An may nga po na napagmigrasyon gawat. Dali, salamat sa ulo. Ha? Mawa sa ko sa akin. Kasi ulo. Ano ba ulo? Ay mong limit. Salamat ka sige at na napad minaturlin og tanan guys. Ha? Dali, sud sa dali. Inutoy ko oy pagka. Nay mangko kay kakankan kog manggang itis lag tuyo. Oh, dayon. Ang itis lag tuyo wa na ang hurot. Minute na oh. Ha? Minute iko nga tagaid ko ay. Salamat ka Jo Ate Milit. Kuan. Sa imong litos. wala na masayro si. Uy, thank you. Ikaw yung kag-utan. Na, nagsige nagsuka ron. Nasikog suka do. Kay nala sila giyan guys nang uli na dya ganiha grabe ng kulbakig si mama nagsigig suka. O kay bagon sa iyang buhaton madyo ganing kay desa early ning abot no wag ang kulba. Makita na ko karsunis nga acid wash ma. Ha para sa color datong kuan. Ay dili kuan. Kanang lagom ato gamay. Skinny di. Dili. Ay Sini. si Miss. Na yung mga gamit ni Junjun da guys so pamahipos. Asa magahangasa? Wala. Amay lami. Waday ko'y gasa? Wala oy. Ay, plano ninyo. Luya day na waday ko'y pasalubong. Sa warma. Huwag. Naday ko'y pasalubong suwarma. Kamama. Ansa may mong pasalubong ma? Ah, Tanawa sa nang insay lang pasalubong nimo. Kanasa. Ha? Sisog ka ng cupcake. Oh. Tanawan sa man ma. Oh. yung gipalit. Yun siya. Gayaho man. Nakakita ko ringkot nimo. May kibarato ra 260 mara daw. Baga siya na ringkot eh. Nakapayat ko kuan no mita usa ka karsunis. Gusto O Nindot tulo na ka personas. duha ka polo shoot ug usa ka Hindi polo. na si Luwas ba? Oh, Tagpila na. 600, 599. Oh, 800. Mura. 800 mo niya. Meron na napalit. Daghan ni siya sinina eh. Daghan. Salamat. Maong man din na doon. Nakapalit si Papa duha ka sanina po diya. Oh, sinina oh. Oh, pulo Ha? pa. Wala sanina mo yang gipalit. Oh, ane, siyempre sa kuan ni Aw Godfather. kanay mo. Oh. Pang binata ba? Yo. Oh, wow. Ang isa. Duham niya ako, duham. Namili pod ko ay kuan man tutulo ka upper Duham niya ako, ah. Draw. Las Vegas. Barato raman ang mga Lipa. shirt dito tag 400 pinakaminos. Hindi siya. 300. Kagiyan naman eh, pulo. Isa pa. Kagiyan. Oh, pulo. Pants usade yung tulo ka. Nindot na yung pulo. upper. Ha? Polo Puti shirt ug lagi. polo. Ginaw siya. Gamay na. Kuha na lang mamita. 30 o 31. 30 ang skinny, Oh, ay, nindot skinny na ako din. 31 Oh, ang nindot si kayo. skinny. Yan na, yan. Puro pulo agi ja. Ito gamay lagi. Ila doon. 600 mo siguro ni. Original man. Ha? Original. Halap. Pulong ay kon man eh kanang Jordan. Ha? Pila na. Bro 600. Ay 500. Jordan na oh. Awa na tatak ko. Nindot kay dili printa, tahi gid siya ban ang iyang Ang sa mamita? Unsa pa uban? Pulong Nindot. Ang gipalit nga pants kay kuan man acid Pulog yan wash po, no? o color ba murag. Na eh. Ang sitaw gani Unsa pa? pa. Mura siya lubad nga puti no. Sa pa? Ringkot tintaw ni mo na ko sulubong nimo. Moro to sa nina. Ringkot. Moro to yung sa nina upat ka buok. Oh. Ug isa ka karsones. Imo nindot kini mo kay digid ka mo na ni. Ah, kasunis di ay. Sa unsa man. Para og munaog siya di na siya mabasa. Oh, akong picturean mamita. Dinang message. Nindot kay mag pantalon. Tas Nindot ang balak ka kapapa. mo biyahe, nasa ko kuan. Nakapili man siya dito kay sale man tag 400 ka pin ron pa no. Ang tani pa 31.
31 kay 30 gamay kay sa impa. Wag pagani ang 31. Pila naman di akong hawak karon. Nindot gi. Kasang pitong tugtong didi niya. Wala man kay agkatong mga Mga atake kay kahapon nang inanak ko na siya kay niinom po sa tambal lagi. Side effect sa tambal paan. Ang side effect sa tambal magsuka or magkuan, may side effect. Nindot gi color gi. Dry fit. Binata na. Mahal na kong gawa. Kaya nung nagkumbay. nung tong utak kong bicep. Napulong ang utang bicep. Nung bay kami siya. Tapos may panahal na. Nanapod kayo mga Anong ko kita suban gi. Bidada. ha? Ano ko kita suban pagsukod nimo? Man naman sakto ra. Kay Papa. Taga Las Vegas gud ko. Las Vegas lagi na. Ito man. Clean naman ako man. Murang ko masyador. Lagi sa. Nawala na pagka-maskulado papa mano. So na magugal tayo dito pero maglawas karon wala. Ano na? Ito na ni dito buwan nagtutoy mga Imbis nagtutoy babae. imbis tubo to naigit na. Ah, di ba? Indot to. Indot bisa. Awan. Magbinata ba? Binata kay nga ni lawas, no? Ayaw ka na yung mata nila. Ayaw yung buwan din sa init. Kasi ilong kay mo na yung kalubaran. Anak ko'y pandisko. O naman kung nagbuwad sa init na naman daskilid nagipang Ayaw na. Ay. Uy, buwad nga naka-dryer na gani. Right? Bligyan ng wasing, may kal 20. Mark ako ang waki. Yung gani. Hindi krab. Huwag ka masuya niya pa. Wala siya nga ni ma. Awa na, tiguwang na ko kay. Di na ko mga suya sa nana. Ma, muna nga ni si papa. Oh. Grabe. Yawa na. Hindi mo kagapapod mo na. hamag imong abos. Di mo kita, boy. Di mo kita, no? Ano mo? Bilbil. Yeah. No, di makita. Wala pa mo ganun magawa? Na anong tao, pero di man siya mabutod good. Di mo na walit alin. Ah, iaw, hasta. PCP, oy. Yes na bidat ko na. Tagaan, pagpasalubong mo pa yung malikramo, malupit mo ah. Kanta ka na sa mamang pilisidad oh. Pasko na. Uy! Ag! Christmas tree to, day! Kanang day! Day, ikaw nakapot, day! Ma'am, Kanang day, plastic niyan. Ito mo dako muna. wag man na makuan man Pwede ta pa kamalas, Christmas tree be? Nanulod mi sa kwan. 6,000 rin mo to. Tag 6,000. Yawa na lagi. 6,000 rin no. Christmas Nay tree. tag 1 to 1.5, gagmay kayo. Ngat nimong lubot ni Clay oh. Yung kaon, yung dilabag, alam. Kaon na. Yung pare pa namin koy. Pakakukan ulit. Lamig ikaw kanon gani? Pangaon mo. Nak mo sila na misa. Tulit